Hi guys, nakoy pahabol ninyo ha para 5 PM. So katong giblog na ko ganiha. I-review ninyo na dito daghang number paminti nako tanawan ninyo niya. Congrats lang sa nakadaog sa 507 sa STL ug sa nakadaog sa akong lucky number. So akong ipahabol ninyo ha, i-istorya na lang ako. 984 648 sabot na ako din sa dagat sa swimming pool ba para ni 5 PM ya kanawan ninyo akong vlog ganiha buntag kay na dito ang katong pamintin ako katong gihatag sa akong amiga nga number giligasan ani gawas 732 no 731 ang hatag niya 771 771 gihatag niya giligasan ka last gina nga tudi karon 771 o 772 ay ikatulong nga number 820 ikaupat 573 nani sa kong pamintin dito ha ang ikalima 882 ang ikaduha nagposting nagpertag 79 na nag 79 796 771 731 usbon ako 84 984 648 820 573 882 796 771 730 pili lang na niyo gasa ang inyong bit ana pang 5 PM. Basta mao na to guys niya tanawan ninyo itong akong gipamintin kung pamintin ako tungod to kadlaw kuha lang mo usap niya katong tipanga na to itong gi-compute na ko bitaw gabi ganiha niigo jud niligas niigo niya niligas kuanan man giligasan ang 731 naginer kong tingog kay naakos dagat katong mintin na ito yung kalimutigid ang mintin reviewhan ninyo akong kuan kaniha naman kas dagat mga guys tanawa ha nakus dagat mo nang di kay ko ka storya kay nakus dagat welcome so ayaw mong kalimot sa akong gipamintin ha katong mintin jud o katong akong suway lang pusta ninyo 773 o 771 okay, last ba na karong to diba si bugawas na karong kuhan thank you bibig mo bye yung tanan congrats sa lucky number water bye
Water.